Kinahanglan og bagyong Dudong ang low pressure area nga nakasud na sa nasod ug gilaumang mamahimong bagyo sulod sa 48 ka oras. Ug alang sa dugang weather update aniya si Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. May hapon, ano ang pinakalaing kalambuan sa dagan sa panahon? Ang low pressure area nga atong gimonitor nakasuod na kani sa Philippine Area of Responsibility atong miaging Sabado sa may alas 7 sa gabi. O kasamtangang na mahimutang ang iyang sentro sa gilayon nga 760 kilometers east of Giwan or Kasiguran, Aurora. O doon natin yung posibilidad nga mahimong bagyo sa mga sunod nga 48 oras o pangkanlan kinig tropical depression nga si Dodong. Ikaupat nga bagyo ning tuiga. Pero nagpabilin mga kapuso nga maba ang tsansa nga mulandfall sa nasod tungod kay dunay presensya sa frontal system sa imabaw nga mauyang subayon para mo palayo sa nasod ug ato ang gipaabot nga mogawas kini maong low pressure area o bagyo sa Huwebes or sa Biyernes. Pero mga kapuso, di ta makumpiyansa kay ang habagat nga gibira aning low pressure area mo'y makamugnag mga pagpaulan sa dakong parte sa nasod lakip na ang Visayas. Busa sa mga sunod nga 24 oras, ang tibuok Visayas makasinati og mga pagpanagom sa kalangitan. Inubanan kinig patak-patak ngadto na sa katag ng mga pag-ulan o usahay dunay bundak sa ulan, kusog nga posible kini makamugnag baha o dahili sa yuta sa panahon nga dunay pagpanugdog o kilat. Mga kapuso, magbantay ta tungod kay gahapon nakasukod tag daghan nga ulan, bundak 30 millimeters of rainfall in 20 minutes nga naa kini sa kategorya nga intense o duna kini equivalent nga 150,000 drums per square kilometer area. Busa mga kapuso, seryosuha ang ipagawas sa Pag-asa nga warning nga i-issue kini 1 to 2 hours sa dili pa mahitabo ang pagpanugdog o kilat nga magdala og daghan nga pag-ulan nga posibleng makamugnag baha o dahili sa yuta. Para sa kahimtang sa hangin o kadagatan, ang bira sa habagat dili kay kusog mga kapuso, sumagpabilin hinay ngadto na kasarangan nga hangin ang muhuros nga nagikan sa bagatang kasadpan sa tibuok Visayas o ang kadagatan mapabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ng pagbalod, libre gyapong mulawig ang mga mangingisda o mananagat gamit ang gagmay sakinang pangdagat kay wala tay gi-issue nga giluan ning bisag asang dapita sa nasod ingon man sa Visayas. Para sa range of temperature ugma, mag-range ang tibuok Visayas og 25 to 32 degrees Celsius ug duna kini katumbas nga heat index nga 38 ngadto na sa 41 degrees Celsius ug mas taas ang heat index diri sa Cebu nga ato sang angay bantayan kay under gyapon sa kategorya nga extreme caution to danger. Para sa extended weather outlook sa Huwebes o Miyerkules, padayon ta makasinati sa epekto sa low pressure area, din masinati gyapon ang mga pagpanagom o dunay higayon nga kusog ng mga pagulan hilabi na sa hapon o gabi nga posible kini makamugna og baha o dahili sa yuta. Pero sa Biyernes atong ipaabot nga mas arang-arang na atong panahon kaya ato namang gituhuan nga mogawas ang low pressure area or bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Ang haring adlaw mo silang ugma sa mga alas 5:24 sa buntag. Para sa dugang detalye informasyon, mahimo mo like sa mo ang Facebook o Twitter account DOST_Pag-asa para po ni sa mga thunderstorm warning sa Pag-asa o pangitaa ang DOST-Pag-asa with the report sa YouTube o ayaw kalimti magbisita sa official website sa Pag-asa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Maukadtong pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon, Alkiblat gikan diri sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Mayong hapon.